Gana bang nahibaw kang hapit na ka mamatay, unya ang imo pagyong gituuhan nga maoy mo tabang nimo, isalikway pagyud ka, unsa may imong bation, ha? Okay ra makaingon kay may pagkaron na lang ko mamatay. Mao na si Job, gibati ni Job kay sulod sa usa ka adlaw nakuan gyud, hurot gyud kamatay ang iyang mga anak, iyang mga tao, nawa ang iyang kahayupan, ug ang katapusan na lang gyud niyang stronghold mao ang iyang asawa niya, kay gibutangan man sad siya siyawa og nuka gikan sa iyang uo nga rigis iyang tiil nga dili maayo, hastang iyang asawa din ang magpatupad niya higda. Kamo mga asawa, inyong banab daghan kay nuka gikas uo nga rib, daghan kay nana, magpatupad pa mo na mga buangon sa demo. Mao tong gipapahawa si Job sa iyang asawa gikas ilang balay, dito na lang siya sa gawas sa ilang balay, kay sa una manggong panahon kanang sakit sa tao ba, i-equate na nila sa sala. So ang iyang asawa nagduda nga si Job gisilutas Ginoo, kay nganong naa man siya atong dako kayong kadaot siyang kinabuhi, labi na gitong iyang nuka nga di maayo. So pertig yung grabiha mo nang nakaingon si Job sa atong unang pagbasa, "Nganong gipakatao pa man ko? May pagnamatay na lang ko dito sa tiyan sa akong inahan." Gitunglo niya ang adlaw nga siya gipakatao. Adlaw ra basadero sa akong manghod si Mio, kaila mong Mio no katong diri. Oy, happy birthday diha. Yang oy, yang man akong tawagan, bisag tiguang naman na siya, 59 naman sa nas Mio, gasunod ra mi ana. Yang akong tawag, birthday ro niya. Mo nang kinini ang nagtunglo si kuano eh, usahay makaingon biya ta ana, "Nganong natao pa man ko?" Kato bitang pag elementary nako, bugo man ko kayo ato, sige ko kasero niya, niya pay latos ni mama nga mag-average og kaduhas usa ka adlaw. Naagi panahong nakaingon ko, "Nganong natao pa man ko eh?" Ana bitaw ko sa una, makamahay ta ba? Pero ang solusyon day ana mao ang pamaagi nga gipuy-an ni Saint Therese of the Child Jesus, and practically gipuy-an pod ni sa tanang mga santos, pero gi-highlight gini ni Saint Therese. Usa siya sa naka-highlight kayo ani, kana bitang makontento ta nga makabuhat og maayong butang bisan unsa kagamay, kana bang di ta magmahay basta makabuhat pa lang ta og maayong butang. Ana, gilingya imong tupad, ingna, "Daghan pa kag mabuhat na, daghan pa." Ang nakaapan manggod nato, magsige tag pangandoy sa dagkong butang, kato bang dagko kayo ba, naatay mga gitawag og ambitions in life, ambisyon. Unya kung dili gani moabot, masuko ta, magmahay ta, ma-discourage ta, di ba? Gusto ka imong anak mahimong honor, dako na gamay. Ma-honor student ba, dako na gamay. Unyag nahagbong, unyag nahagbong, unsa man, sugot pa ka. Tuan na, nagyaw-yaw na ka. Nya wa gid nimo na appreciate ang imong anak nga siging report ngadto sa eskwelahan kada ting klase, moadto gyud, healthy kaayo. Porti maganing kusuga mo duwag computer. Wa jud ka ka-appreciate ana. Mga gagmay ng butang, adi dili tingali kay na gamay. Pero maayo ba ana nga ang imong anak mo eskwela gyud? Nahagbong lang pagka-ending ana. Unsa man na? Para gud anang mo-take sa board exams. Na may daghang mo-take sa board exams at mo anhi dinhi magpa-pray over. Ang una na kong pangutana, "Andam na ba kang mahagbong?" "Uy, Father, simbako, simbako, simbako." Ah. Naku, unsa man imong gusto inig take nimo sa board exam, pasar gyud ka. Ayaw na lang take. Pangayo na lang og license didto sa PRC. Yo, di mo na pwede pa din ako. Ah, buangon ka. Mo take gani ka sa board exam, kinahanglan andam sa kang mahagbong. Unsa may gamayng butang diha nga dili kay nato makita nga nindot kayo nga makahuman ka pag-answer sa mga board exams questionnaires? Kana mo'y pinakanindot. Gani ang kada item, kada question nga usa ka buok maansira nimo pagkanindot na ana. O kung subayon sa nato ang daghan kay gagmayng butang, ako gani na silang pangutanon, pila ka patan nursing board exam or teachers board exam. Nako, gikan sa imong pagka grade 1, practically grade 1 man ang formal gyud nga education. Sa gikan nimo sa grade 1 hangtod kakaron nga padong na ka mo-take og board exams, pila ka exams ang imong napasar? Daghan mo dyan ang exams, di ba? Naa pa gani nay sa tawag na prelims, sa mga major lang na nga exam, prelims, midterm, semi-final, final. Yan, naa pa gani mga quizzes ana, no? Ug mapasar na nimo mo na mag-promote ka sa sunod nga level. Unya naguol kay siya nga naghuna-huna basig mahagbong siya sa board exams, wa na siya ka-appreciate adtong daghan kaing exams nga iyang napasar gikas pagka grade 1. Pagkaluoy nining maong tao. Nay uban maghikog kay nahagbong sa board exams, wa gani siya kahuna-huna nga purting daghanas napasar niya. Naa pa gyuy uban maghikog kay siya maoy summa cum laude, siya pa gyuy nahagbong ana. Wa siya ka appreciate nga pag-graduate niya og college, summa cum laude siya, nahagbong las board exam. Usa ra gyud ka exam ang nakapatay niya. Luoya, no? Mao na ang nindot di ay matod pa ni Saint Therese, ang tanan nga maayong butang nga imong nahimo, bisan unsa kagamay, pasalamati ang Ginoo, ihalad nas Ginoo og himua na with great love. Mao tong pagka 19 years old niya, ang dako niyang nahitabo, nasakit siya. Usa na siya ka madre adto. 15 years old man ito siya nadawat sa Carmelite niya. Pagka 19 years old, mga 4 years after, nasakit siya og tuberculosis. Kanang TB sa una, wala nay tambal, huwaton lang kag kanus-a ka mamatay. Gi-isolate siya didto sa usa ka room. Didto ra gid siya, pagaduaon lang siya sa nag-atiman niya. 5 years after, namatay siya. Luoy kay kinabuhi ah. Sige lang ka dito ubo, sikag ubo ana. Napay usahay maabutan pa siya didto sa iyang gabantay niya nga nakuyapan sa pagsigig ubo tungod sa kasakit, nagluwa nagdugo, daghang dugo iyang naluwa. Kamo may nga ana, okay ra ninyo? Oy, lingay mong tupad ina, sugot ka mag-ubo-ubo. Purti maginyong tap-tap dia, tap-tapan yun kay sus, matakdan ta ani. Nanani, ubo na noon ko. Pero doon na siya gisuwat samtang nasakit siya. Ah, bisan kay katungo pa siya masakit, doon na siya gisuwat nga diary. Iya tong gitaytulan og The Story of the Soul. Ang iyang encounter sa Ginoo. Katungo pa siya masakit, bisag mo punit siya, na may usahay ka ng dagom kay manahi man na sila. Nya nay usahay iyang kaubang mga madre, maputol ang dagom, ilabay lang sa salog, di kay makitan. Usahay siya'y makakita. Iya nang puniton nga uban ang gugma. Maingon dayon siya, Ako ning puniton in service to my sister. Kay wa siya makapunit ani, ako ning puniton in service to my sister. Human daghan kay siya pasalamatan sa Ginoo. Salamat, Ginoo, kay makakita pa kog dagom. Naay daghan diha di na gani kakita og dagom. Galisod naman gani kakita sa naong. Di ba? O dako na kay kasalamat ana. Ikaduha, makapunit pa kog dagom. Na gani uban diha di nakakupot og kutsara. Mahog na lang ang kutsara. Kadakong grasya ana, makapunit pa kag dagom. Awa mo ka, kuan? Awa mo kita. Nya, iya dayong ilabay sa basurahan. Mutikang man siya. Salamat kay makalakaw pa ko. Daghan bisag kaubang madre nga gahigda nala sa ilang bed. Mga bedridden na ba, di nakalakaw. Siya makalakaw pa. Sa pagpunit pa lang niya sa dagom, purting daghana na niyag angay pasalamatan sa Ginoo. Ug ingon ana ang iyang relasyon sa Ginoo nga little things appreciated, offered ngadto sa Ginoo, nakahatag niya kalipay. Hasta sa pagpanglaba, tagaan siya daghang iyang labhonon. Di gyud siya mo reklamo. Moingon siya, "Salamat, Ginoo, makakuso-kuso pa ko. Salamat, Ginoo, kay makalihok pa ko, makawaswas pa ko. Salamat kayo ani." Naay daghan diha di na gyud kalihok ang kamot, gaana na lang, agas pang laway. Di siya mo reklamo, kadaghan ba ning labhonon? Kadaghan labhonon. Ang iyang kuan, "Salamat kay makatrabaho pa ko. Nya kining tanan i-offer ko nis Ginoo. Alang ni sa mga kalag sa purgatorio, alang ni sa mga conversion of sinners, alang ni sa mga missionary sa simbahan nga magmalampuson unta sila. Ako ning halad nila." Mao tong pagkakuan niya, pagkasakit niyang tuberculosis, hastang iyang pag-ubo. Kay sakit biya kaya na inig ubo, nakasuway na mo masakit mo TB. Ti sakita na. Inig ubo na niya, ang kasakit nga iyang gibati, ningon siya, "Lord, kining akong kasakit nga gibati, ako ning i-connect sa imong pagkalansang sa cross. Sobra pa ang imong gibati kay ani. Mayning ako ubora ang imo natusak-tusak yun imong lawas sa mga samad. I-connect ko ning akong kasakit. Unya, Lord, gamitan ni para sa pagpalampos sa misyon sa simbahan, sa mga misyonero." Hangtod nga ipakita nas Ginoo niya ang panginahanglan sa missionary work sa simbahan nga lisod gyud kaayo. Unya the more nga makakita siya ani, nara siya suod sa kwarto ha, nakita niya ang kalisod sa mission areas, ang sakripisyo sa mga misyonero, the more siya nga magpasakit og maayo. Mao dito makuyapan siya usahay kay mudagandagan man siya libot siyang room para muubo pag siya maayo, haron daghan ang matabangan sa iyang kasakit. Ndota no, awa mo ka appreciate nga bang asawa ka, nangabit imong bana ing kakasakit, "Lord, i-offer ko ning akong kasakit para sa kalampusan sa gipamaligya nga slot ni Father Siano." Ana niya kay kuwang pamangyod o pamangyod mahalin, gamay pa man kay taghalin, moingon ka, "May untag mangabit pagid ang akong bana, Lord. Ug ikaduha, aron mas mosamot pa gining akong kasakit niya, ma-offer na ako Tapos Ginoo." Ana ba? Ndo talaga niya nakakita dayon si Saint Therese, ang kasakit ni Kristo maoy kabulahanan natong tanan. Mao sa na nga ang ako sang kasakit hinaot nga gamiton sa Ginoo nga kabulahanan sa simbahan. Mo nang si Saint Therese gideclare siya nga one of the three, four ba, patron saints sa mission. Pagka year 2000, murag ikaduha, ikatulo ba siya nga kuan sa mission. Wa siya katikang bisag usa lang kalakang gikan sa baba sa pultahan sa Carmelite, pero nahimo siyang patroness of the mission tungod siyang gugma. Ah, kanindot ana. Saman, okay na mo? Lingay mong tupad. Ing na napakay 100 diha. Na kay 100 pesos ing na ipalit nag slot si TUMM kay naatay pakanonon nga mga 3,000 sugda na nato karong first week. Ato na silang pakanon ang atong halin sa CTUMM para atong ipalit og 5 kilo rice para aning atong mga gigutom kayo nga mga parishioners, mga pamilya. Nahalina na tag 14,334 ka slots, naapay 55,666 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot nya nani 61 slot challenge, 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 72 nya. Ang ato sang paras kumbinto, ang SBF DAG, na nasa tay halin nga 39,744, napay 20,256 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 250 na sad ang atong nadawat nga 16 slot challenge sa SBF DAG. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Kanang 500 pesos karong panahon na ba dinis Pilipinas o kanang 100 pesos, mura na lang ginagagmay kay tanan nga amount, gagmay kayo, little amount, small amount. Pero kung ato na siyang isigig hatag as a community, mao nang nakapabarog tag kumbinto, nakaparenovate sa atong simbahan, nakapa trabaho tag mga daghang mga simbahan, mga kapilya, nakatabang paganitas Kapilinya di Fatima nga matukod na nga ni cost og millions of pesos. Dako na kay tag nagasto, milyon-milyon sa ato dinhi mga projects tungod anang atong ginagmay nga slot ug mao sa nay gustos Ginoo nga let us love doing little things with love and it can give great impact to salvation. Kanindot unta kining ato mga leaders sa atong nasod, dili na sila magsigig away anang mga millions, mga billions. Ila untang tabangan ang atong ginagmayng mga panginahanglan, labi na kining mga balay sa atong mga tao nga naa sa squatter area, naa sa sidewalk nagpuyo. Ang pagkaon, maghimo na gyud sistema, dili lang nang tunol-tunol unya biyaan dayon. Angay lang na pares nato nga wa gyud tay mandato nga mo himog sistema alang sa kalambuan sa kinabuhi sa tao. Pero kanang atong galingkod sa gobyerno, naagi na sila'y mandate kay nagbuhista, naghatag tag buhis para gyud ilang gamiton for the benefit sa least ones. Sila magsigig tahod ana mga dagkog ranggo diha sa atong gobyerno. Mura na noon sila nahimong ulipon sa mga dagkog ranggo, nalimot na sila nga di ay ubos, nga murag mga kuyabog langgam nga nagnganga pero wa nay gihungit sa baba. Luoy kayo, no? Ang dagko na lang butang atong gitan-aw, kinsay pinakadakog ranggo, pinakadako og authority, kinakadakog gahom. Mao sa nay gitan-aw sa kalibutan karon, kontis-kontison og who is the richest person, the richest country, the strongest country, the strongest person. Mo'y atong tan-awon niya, pakpakan niya atong maayo. Saint Teresa of the Child Jesus is telling us the great person is the one who can see and who can do little things consistently and with love. Ug usa gyud sa pinakagamayng butang kanigyong paghigugmas kaaway. Mao na si Kristo iyang giingnan ang iyang mga apostoles, ayaw mo pangaway ang taga Samaria. Bisag hapit na ta gi-reject, wa ta tagda, sige lang, dawato na nato. Kanang paghigugma sa atong kaaway, dili lang na gamay, bati pagyod nga buhat para nato. Kay abusuhan man ta, pero para sa Ginoo ug mubuhat ta ana, mahimo tang anak sa Dios, mahimo tang perfect in the eyes of God. Ge, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mubuhat kag maayos imong kaaway. Ingna ko, no, na mubuhat kag maayo sa imong kaaway nya, moingon gani siya, "Sugod karon ako na nang buhaton." Ingna dayon, liwat na kang sinteres. Sige, nindog na ta, mga igsuon.